Pre, mutuo ka nga ang panit sa litson labi nagnaitambok nga ni pilit? Mao ko na yung pinaka-maka-high blood? Mao ba, pre? Kinsa man po'y naging ni mo, ana? Mao man lagi ako nadungga nila pre nga maka-high blood lagi ko no ng panit sa litson. Ayaw og tuuan na, pre, oy. Ari ka tuon ako. Kay mas maka-high blood ang bukog, ana. Ngano kung maka-high blood ang bukog pre? Di ay ka ma-high blood. Kung sobraan ka na lagbukog sa litson, unya ikaw ang nagluto. Ga? Kan kinsa man to sudaan nga gibitay sa kusina? Dili ba to ilang mama? Ay, ato amang gutuga. Baguhay pa to na kong giutang dito sa ilang manding rusa. Ngano lang utang ka man? Unsa ba imo ibayad? Nga wa man kay trabaho? Ay, mabayaran na na pohon. Kaya naka 1K views sa makus kong pag-vlog-vlog. Hilom di ay? Makabayad ka? Nga wa pa magani ka na monetize? Kanang pre, na ako ihatag ni mo nga gift. Ngano mga hatagban ka nga layo pa man ang Pasko? Ay, walang good. Trip lang good na ako. Maong tagaan na ako noon sa ni. Sige. Tagay ko klobe. Kuan, kinahanglan kayo ni siya si mong liog. Kwintas? Dili. Kayon sa manina. Ayon sa pa. Lugod. Ambi na be. Kay tampo ko na sa mong naong. Buto ba ka, pre? Nga the love of money is the root of evil. Ay, oy. Kay mao ba yun kanunay na kumadunggan sa simbahan o sa laing relihiyon? Nga dili mayo na sobra ka mahigugmao nato sa bahandi o kwarta. Kay mao daw na makapaimpyerno sa tao. Bitaw, pre, no? Ngano nakapangutana man po ka ana, pre? Ay, naglibog ramangod ko, pre. Ngano naglibog umpod ka? Ay, kinsa ba'y di maglibog? Nga kada misa, doon na may kolekta. Hasta! Naon sa manero ninyo laoy? Kay iso po ni? Hasta! Cha! Usa manero ala? Mamaak ni? Ay, ambot! Kaya natiguang na lang kong puyo din, he, no? Wapasod ko makakita girong nanukwag! Nay! Pagdali na yun! Si Yayaw si tatay naghalo! Unsa? Paliway jud ito hana ay. Haim! Asa sila? It's a prank! Si tatay rabitaw gatong driver, nay! Matay ning panahon karon no? Kasagaran sa mga mataong bata, mga gwapo man o gwapa, mga mistisog mistisa. Bayot! Ikaw bayot! Na kay idea kung sa paghimo ng mga batang batignaw? Uy, nga kung ako may imong pangutanon. Mangutana pa lang kasi mong papa, kabaho dito sa idea. Kay naay, makita man ako nimo ang resulta. Dili insud kumutuan ang dili importante ang kwarta bay. Oy, Ngano man di bay? tungod kay ang kwarta manggod. Mao manggod ay pinakahumot nga perfume sa tibuok kalibutan. Ha? Bisag dili pa ka maligo bay. Basta doon na lang kay kwarta. Humot kay kasi mo mga silingan ug mga kay gagawan. Pero kung wa kay kwarta, bisan pag maligo kag pila ka pahumot diha. Baho paghihapon ka sa tae. Wadyoy mo dool ni mo, oy, ug di ka mamatay. Pre, dali ara jud sa panahon, no? Mao lagi pre? Paspas jud kayo. Mahinom-dom pag ko sa una, pre. Nga magkanta-kanta pa ta atong may tos mainis. May shoulder, may head. Bitaw no? Ngano man di karon pre? Ay, dili na dyan taon pwede. Kaya nagsige naman lang tagpahilot. Naala po ni bugal-bugalon akong XI. Ay Rose, pwede mangutana? Unsa man ang pangutana nimo? Dali ah! Kadiyot rabitaw ni? Kay unsa man lagi nang imong pangutana? Kung kintahay ba, ugwa kay kamot. Magsuot, maghihapon kag singsing. Ay, syempre, dili. Unsa man boy ako suotan ug way kamot? Kung wa kay tail, magsuot nga po kay sapatos. Ay, unsa ba suotan ug way tel? Unya, ngano nagsuot makagbra, nga wa man kay dughan. Hilom niya ay! Nagsuot man gani kag boxer bisan way magunitan?